Hallelujah. Usa ka pribilehiyo alang kanako nga makauban ninyo sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Nalipay ko pag-ayo nga nakakita ninyo. Tungod kay way back 1991, nagsugod ning mga church dito sa PGC. Ambot na po ba'y taga dito nga naakaroon diri. Hallelujah. Katong ni Amin, mao na'y kargador sa una, usa sa mga kargador sa mga bangko, inigsugod na mong simba. Pero nalipay kog maayo, kaya nga mong mga paghago, wala makawang. Nakakita ko ninyo karon, bisan tuod, wala ko makailan ninyo, niya kadaghan ninyo mga batanon. Nalipay ko nga mga batanon nanuol sa Ginoo. Sa ato pa na nimalos na ang mga batanon. Tungod kay ang mga batanon kanhi mo'y gidaog-daog sa Siabo. Pero karon nalipay ko nga nagtanaw ninyo. So, sa makausa, mayong gabi natong tanan. Ug niya taning takna sa kagabhion, aron magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Ug ang pulong sa Dios mahinungdanon kayo sa matag usa. Usahay masubo ko nga makakita kog mga tao nga medyo nang taligam-an nila ang pulong sa Dios. Pero nining kagabhion nalipay ko pag-ayo kay daghan kay ta. So ako tamong di ta magdugay kitungod kay ang atong oras alas 6:56. Ug nagtuo ko mo man alas 8. Pero wa pa alas 8 atong humanon. Total mubo ra man ang mensahe basta masabtan nato dayon. Pero dili na ito masabtan, basi abuton tag alas 9. Huwag yun nagpahiyom mas kinusa. Hallelujah. So ako tamong gihangyo sa pagpanindog. Kung na kay Biblia, sa Old Testament, karaang tugon, karaang kasabutan. Abliha ang imong Biblia diha sa libro sa 1 Samuel, Kapitulo 17. Usa kini kahinubay igsoon, mahitungod kang David o kang Gulayat. And I presume, nga matagusan nato, nakabasa na ni ining dapit sa balaang kasulatan. Dali na lang masabtan, tungod kay nakabasa na mamundaan. Mahitungod ni David. Kaila ba mo ni David? Dili itong David ngayong silingan, ha? So, nag-ingon diri sa Kapitulo 17, nining higayuna nagtigom ang kasundaluhang Pilistihanon alang sa gubat. Dito sila magtigom sa suko nga sakop sa Huda. Ug nagkampo sila tunga-tunga sa suko ug sa Asika dito sa yuta sa Epis-Damimim. Sa laing bahin, gitigom usab ni Saul ang kasundaluhan sa Israel ug dito magkampo sa walog sa ila ug nangandam sila sa pagkig-away sa mga Pilistihanon. Ang mga Pilistihanon dito sa bukid atbang kanila ug ang nag-ulang kanila mao ang walog. Unya migula gikan sa kampo sa mga Pilistihanon ang usa ka ayong laki sa gubat. Siya mao si Gulayat nga tagagat nga may gitas-on nga 3 ka metros. Hallelujah. Dayon mulokso ta diri sa bersikulo 40. Unya gikuha ni David ang iyang sungkod ug nagpili siya 5 ka buok batong hamis
didto sa suba ug iya kining gisulod sa iyang puntil. Dala ang iyang lambuyog, miduol siya kang gulayat. Gamhanan og mahigugmaon namo nga Dios. Ginoo, daghang kayong salamat bisan panintak na sa kagabhion. Nagaampo ako Dios nga imo pang ablihan og dugang among espirituhanong dalunggan mata og kasing-kasing. Aron o Dios ang imong pulong dili mo labayng kawang, kundili amo kining masulod sa pinakatambok na parte sa among kasing-kasing. Aron kini o Dios, samtang magpaabot kami sa imong mahimayaong pagbalik, mahimo namong gabayan, samtang nagkinabuhi kami nining madanlog nga kalibutan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, sa tanan nimong pagabuhaton nining kagabhion, imo lamang o Dios ang tanang kadungganan kahimayaan. In Jesus' name, Amen o Amen. Lingkod mo mga igsoon. So nini nga kapitulo, kung ato ning basahon kinatibuk-an sa kapitulo, atong may baluan ang mga personahe nga gisgutan diri dapita. Usa niini si Haring Saul, si David, ang mga Pilistihanon nga nagkagrupo sa pikas ug diripod sa pikas. Kung imo ning basahon mga igsoon, imo masabtan nga ang nasod sa Israel is naa sa krisis. Naa sila sa krisis tungod kay nalupigan sila ining kaatbang nila nga maong Pilistihanon. Tungod kay doon na sila sa ang Philistines, na sila'y warrior nga dako kayong tao nga higanti nga ginganlag si Gulayat. Og samtang nagatbang sila, dunay kondisyon gani ni gawas si Gulayat nga nagapanghagit. Kung imong basahon, within 30 days, naghagit si Gulayat nga magpili ang mga Israelites ug mga gamhanan pud nila nga mahimong muatbang kang Gulayat. Pero sa dihang siging panghagit si Gulayat, nakadungog si Saul, ang tanang mga sundalo, igsoon, matud pa sa Biblia, nangahadlok sila pag-ayo. Ug ang kondisyon sa gubat, mauni, kung mapildi ang si Gulayat, kung sa iyang kaatbang, kung mapatay niya ang representative sa maong mga Israelites, ang tibuok Israelites, maulipon sa Pilistihanon. Ug maupoy kondisyon, kung mapildi ang mga Philistines, mahimo po nilang ulipon kaning mga Pilistihanon. Og sa paghimo sa sugilanon nga mubo, hallelujah, siging panghagit, wala gyud ni atbang. Wala kayod. Hinuon nanago ang mga Israelites. Hinumdumi nga ang mga Israelites, they are the chosen people of God. Pinili silang katauhan sa Dios. Ug gihimo silang usa ka nasod aron ang Dios makigrelasyon kanilang tanan. But niini nga sitwasyon, sa giingon ako, na sila sa krisis. Either ma-wipe out sila or mudaog sila. Ang problema, kay walay mo barog nga moatbang sa higanti. Why mo barog? But salamat sa Dios, abi nimo mga igsoon, kini nga hinubay, dako kayo kalimbigitan ang atong kinabuhing Kristohanon. Kung imong masabtan ang maong dapit sitwasyon sa mga Hudiyo nga nailalom sa dako nga kahadlok anang higayuna. Ug dunay usa ka batan-on. Ang tanang batan-on mo ingog amen. Hastang idaran, singgit lang po amen para may mabatan-on tagamay. Hallelujah. Amen.
So, dunay usa ka batan-on nga nagbantay og karnero sa iyang amahan. Gani ang iyang mga igsoon, tulo niya ka igsoon naapo dito sa grupo sa panggubatan. O coincidence. Gisugo siya sa iyang papa. Ug ang ingalan mao si David. Usa ka batan-on nga nagbantay sa karnero sa iyang amahan. Dong adto dito sa imong mga igsoon. Pagdala og napulo kagantang nga trigo. Ihatod ni dito dong. Dayon susiha pod kung unsay ilang kahimtang. Dayon pagdala pod og mga butang nga gikan kanila dito para pod diri. Ug tungod kay hallelujah, kini nga batan-on, usa ka masinugtanon nga batan-on. Hallelujah. Ang uluhan sa mensahe is the five stones of David. Hallelujah. Ang 5 ka bato, hamis nga bato ni David. Mo na uluhan sa mensahe. Og samtang gapadulong pagkat iyang gipabantayag lain ang maong mga karnero o gikuha niya ang iyang balon o katong gisugo sa iyang papa. Hallelujah. Atong makatunan karon kining 5 ka bato ni David. 5 ka bato nga hamis ni David nga nahimo siyang victorious against the giants. Hallelujah. Ug samtang mga kaigsuonan, bibiyahe siya padulong dito. Padulong sa maong panggubatan. Gadala sa maong balon, sa maong napulo kagantang nga trigo. Wa siya reklamo. Wa gyud, wa siya moingon, pa, kapoy ba bantay karnero? Ang atong karnero, gibanabantayan ako. Unya, suguon pa po ko nimo. Wa siya reklamo. Hallelujah. Adto siya. Ang usa, nagingon ako, ang 5 ka bato ni David. Ang unang bato ni David, atong dalion eh. Kaya ron mahumantag sa'yo. Kaya ka na bang magwali, unya taas kayo ginalihan. Dili na naimbitahon otro. Hallelujah. Og samtang nagabiyahe siya, muingon ko nimo ang usa ka bato ni David. Kay 5 ka buok tong bato nga iyang gikuha, hamis nga bato. Ang usa ka bato ni David it is a stone of obedience. Bato sa pagkamasinugtanon. Hallelujah. Ang iyang usa ka bato, 5 man is bato sa pagkamasinugtanon. Gani, mabasa nimo sa libro sa buhat nga nag-ingon ang Dios. Even sa pag-anoint King David, gisugo si Samuel nga i-anoint. Isya dihugi ni siya. Kay kinimbataa, maoy mubuhat sa tanan nako nga isugo nako kaniya. Therefore, nakita sa Dios ang kasing-kasing ni David nga usa siya ka tawo nga mosugot gayod sa Dios. Hallelujah. Maayo kayo nga si leader si David. Masinugtanon sa Ginoo. Ug ang usa ka bato niya mga igsoon is the stone of obedience. Ug samtang nagbiyahe siya padulong dito. Pag-abot niya dito sa maong dapit sa nagkampo nila o kampo pod sa Pikas. Pag-abot niya, iyang gibutang ang iyang dala ug nakigistorya sa ubang mga tao. Sa mga tao dito. Ang tanang tao dito nagkurog-kurog, nahadlok. Ba't siya nagpakisusi? Ug samtang istorya siya sa usa ka tawo,
Miduol ang iyang igsoon si Eliab. Giinsulto siya. Insiyang anong ni Amang Kadri. Nialang Kadrino para pagtabi-tabi, hambugiro ra ba kayo ka? Naibalo na ko ni mo, hambugiro ka. So, himbis i-encourage siya, giinsulto hinoon. But, ang nakanindot ni David, bisan ang iyang igsoon nga nag-insulto sa iyaha, wala gid siya madiskurahe. So ang usa ka bato, ang una, stone of obedience. Ikaduha, stone of courage. Hallelujah. Wa gid siya ma-discourage. Bisan pag igsoon niya ang gasultig, insulto siya, wa siya ma-discourage. Nagapangutana gihapon siya, unsay kinsa ning tawhana nganong man nga hagit man sa mga katawhan sa sundalo sa Dios. Wa siya ma-discourage. Stone of courage ang naa sa iyang posisyon. Ang ikaduhang bato. Hallelujah. Subo kayo pamalandungon. Usahay doon ay mga Kristohanon, dali na kayo madiskurahe. Samtang nagwali ko, anniversary, dito sa Rigla, sakop sa Gipos. Doon ay usa ka, medyo bata-bata pa, perting dasiga gyud. Dasig kayo. Unang anniversary, dasig kayo. Atong balikan ako, perting dasiga gihapon. Karon, sunod na ko balik dito. Iko asa naman to si Kuan? Siya, oy, Pastor, sukad atong anniversary, wala na siya musimba. Kung ano man, siya pagtindog ko ni mo, Pastor, wala man kuno ni mo siya gikumusta. Hallelujah. Wala lang nako na kumusta na diskurahin na. Salamat ikaw niya kakaron. Wa gyud ka madiskurahe, bisan siguro na istoryahan ka sa imong leader nga medyo sakit-sakit, pero sa kihapon na ka. Naana mo na ang kinaiyan ni David. Nganong nagmadaugon si David? Nganong nagmadaugon si David? Tungod kay naa siya courage. Never nga ma-discourage siya. Kristohanon, niya natakaron sa sitwasyon nga medyo nagkakusog ang trabaho sa kaaway. Palihog lang. Ingna na imong tapad. Ayaw ba agyaw ka diskurahe, ha? Wala lang kumusta. Pero salamat sa Ginoo, pagkasunod at balik na ko dito, tuyo ginako, ako giguna akong gikumusta, akong gigakos. O gabi mo karon, pastor na siya sa usa ka simbahan. Hallelujah. Doon ay usahay madiskurahe ta. Labi na, iksoon rapod, kanabang kauban sa cell group. Dayon medyo nakadungog o medyo sakit-sakit, wala na mo balik. Naya usahay pod, matiwasan pod sa si leader, may po siya, kabalo na bitaw na siya. Pasagdi na lang. Ayaw pasagdi ha. Ato ng atimanon. Ato ng i-encourage. Iksoon, kinabuhing Kristohanon, importante kayo ang courage. Hallelujah. So ang ikatuhang bato ni David, mao ang bato sa pagkadili madiskurahe. Daghang mga Kristohano nagsugod, pertindasiga. Unya nakita lang, doon ay diferensya gamay. Wala na makita sa simbahan. Kanara bang madiskurahe? Pero meron na apa. Nasa pronsit. Dayon mo ato na po sa likod. Dayon likod na po. Dayon likod. Dayon madugay dito na magpaantaw na. Pero kamo diya sa likod, wala ko mag-ingon ng diskurahe mo, ha? Hallelujah. Si Pedro, sa dihang gidakop si Ginoong Hesus, butang nato na diskurahe siya. Tungod kay ang ilang gisaligan, gidakop, gigapos, gikulata. So, mabasa ni mo sa Biblia, pag-ingon, ikaw, di ba kauban man ka? Siya dili, oy.
Primero isog kayo. Siya, og dakpon ka, mamatay po ko. Ingon si Ginoong Hesus. Dili pa mo tuktugaok ang manok, ilimod ko nimo sa makatulo. Sa dili, oy. Pag human-human pa, nagpaantaw na lang siya. Buot pa sa buot na diskurahe. Usahay, mauna ang maagian na to. Usahay, mauna ang maagian na to as Christians. Dunay mga makadiskurahe. Ba't mo ingon ko nimo? Padayon ta. Ayaw kadiskurahe. Si David, kung nadiskurahe siya, makaluluoy ang mga Israelites. Ug dili lang ang mga Israelites, lakip kitang tanan, makaluluoy ta. Ngano man, ang kaluwasan nagagikan sa nasod sa Israel. So kung kadtong panahon na discourage pa si David, igsoon, pildi sila sa gubat. Why siguro ma-wipe out ta? Ma-wipe out ang mga Israelites. O sa dihang na-wipe out sila, asa ka takaron. Wala tay kaluwasan kung wala ang mga Hudiyo. Wala unta takaron diri. Nga nagadaig, nagapasalamat og nakaila sa Dios nga labing gamhanan nga atong gisimba ganina. Dios nga naghatag sa hangin nga atong giginhawa. Kung nadiskurahe si David, pildi ang Israelites, igsoon ang kaluwasan sa mga dili Hudiyo, sigurado maamong. Apan salamat si David usa ka batan-on, nanalaw na ang tanan, bat siya mibarog aron makigatubang sa maong higanti. Igsoon ko, as Christians, ingon nga mga Kristohanon, daghan kayong mga higanti atong sagubangon, but ayaw kahadlok. Igsoon, abanti ta. Hallelujah. Ikatulo, dalion na to. Ikatulo nga bato ni David nga hamis. Hallelujah. Ingon siya sa dihang nagatubang na sila. Ingon si Saul, ayaw usa pakikumbati ana, pakig-away ana, kay di ka pwede ka batan-on pa ka lang imong kontra, grabe nag-experience sa gubat. Ingon siya, nagbantay ko sa karnero sa akong amahan. Ug sa dihang tukbon sa oso ug mga leon ang akong gibantayan nga mga nating karnero. Akong gukdon ug akong bunalan sa dihang musumbalik siya kanako, akong gunitan iyang bungot ug akong patyon. Hallelujah. Igsoon, ang ikatulong bato ni David is a stone of trust. Hallelujah. Bato sa pagsalig, dili sa iyang kagalingon, kundili sa Dios mismo. Dios nga naghimo sa langit o sa yuta. Ikaupat nga bato. Ang ikaupat nga bato ni David nga hamis sa mao gihapon. Ingon siya, kung giluwas ako sa Ginoo, sa kuko ug sa ngipon, sa leon ug sa oso, iya usab akong pagaluwason batok kanimo niining adlaw. Ingon siya, karong adlaw akong putlon ang imong ulo ug ipakaon kanako sa mga langgam ug sa mga ihalas nga mananap. Hallelujah. Kung giluwas ako sa Ginoo, sa kuko, sa leon ug sa oso, iya usab kong pagaluwason batok kanimo. Igsoon, ikaupat nga bato is a stone of testimony. Hallelujah. Ang Biblia nag-ingon, gibuntog nila ang yawa pinaagi sa ilang mga testimonyo. Siya igsoon, naisungkod si David. Siguro, kada patay niya og leon,
ug uso, iyang guhitan ang iyang sungkod. Uno, ginakwenta niya ang tanang naagian niya kung giunsa siya pagpahigawas sa Ginoo. Ug sa dihang mahinumduman niya, adto nga dapit, wa gyud siya batiag kahadlok. Igsoon siguro ikaw, kapila na makatubang ug mga kalisdanan sa kinabuhi. Ba't gipahigawas ka sa atong buhi nga Dios? Hallelujah. Siguro daghang mga problema atong natubang. Manang isgutan ako ganina nga 1991 nagsugod ni nga church. To God be the glory. Sa kadaghan nga naagian. Naapay naagian sa atong senior pastor. Tuig nga milabay. Hapit siya ma-discourage. Gani, tunay time nga giintrigo na niya sa ako ang yawi ka ako'y ipapuli. Kay muadto siya sa usa ka dapit. Pero sa dayon na unta niyang intrigo sa ako. Nakig-fellowship siya sa Ginoo. O gisultihan siya sa Ginoo. Ingon siya pakabuntag. Siya, Brad, gisultihan ko sa Ginoong mauni niya nga di ko mo at di ko mo retract. Tungod kay dunay pulong sa Dios pod nga nagsulti sa iya nga giinan siya. Upon this stone I'll build my church. Giinan siya sa Ginoo. Bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Dunay higayon unsa tong nga tuig namatay iyang bana. Kung nakita nako, nagilig-on siya pag-ayo sa Ginoo. Nga naman, adto nga time, kung nadiskurahi siya, kamong galing ko diha, kita niya karon asa kata. Salamat, gitagaan siya kusog, og bibarog siya, og hangtod nangalagad siya sa Ginoo karon. Kung na-discourage si pastora, naaka ning noong edipisyo. Salamat, gitagaan siya kaisog sa Ginoo nga mobarog. Kay dili sulagma. Si David dili sulagma nga gisugo siya sa iyang papa. Nga paadtuon dito. Ang tuyo di ato dunay plano ang Dios nga luwason ang tanang katawhan sa Israel. Pinaagi kang David. Sabi ni mo, dili sulagma nga nakabig po ka. Dili sulagma nga nakabig ko. Plano ni sa Ginoo. Siguro doon ay uban, palit lang og suka, o niya nakaagi sa wali, nakadungog sa wali, nakabig. Pero dili na sulagma nga nakabig, igsoon. Kung dili, plano na sa Ginoo, nga kabigon ka. Tungod kay pinaagi kanimo, daghan usab mga kabig nga katawhan. Hallelujah. Pinaagi nimo. Kay ang Dios mamuhat nganhi kanato. Mamuhat sa atong kinasuluran. Ug sa dihang magkasinabot na ta sa Dios. Ikaw ug ako magkasinabot na nga to sa Dios. Dili lang siya mamuhat sa among kinasuluran. Kung dili mamuhat pud siya pinaagi kanimo para sa uban. Muna nagingon siya, I will bless you that you will be a blessing to others. Dili sulagma nga nahimo kang si leader. Tungod kay dunay plano ang Ginoo nga pinaagi kanimo daghan pang mga luwas. Hallelujah. Mga batan-on, dili sulagma nga naamo. Tungod kay nahitakda na nga dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Siguro a time will come. Muabot ang panahon sa dihang dili ka madiskurahe. Basin gamiton po ka sa Ginoo nga makatugma damlag. Katuigan nga moabot. Gamiton ka sa Ginoo nga makatukod og edipisyo nga mas dako paniining moong edipisyo. Tungod kay wala ka madiskurahe, tungod kay nagpadayon ka, tungod kay nagpagamit ka, tungod kay sugot ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Atong palakpakan ang Dios igsoon.
Hallelujah. Ikalimang bato nga hamis ni David. Ang bato, kung imong katunan ang Bible, simbolik kayo ang bato. Kadaghang higayon nga gigamit ning bato. Gani, sa dayon ng sangka ni David, og ni Goliath, niingon siya. Ingon siya karon, nakig-atubang ka kanako, pinaagi sa imong bangkaw, ug sa imong espada. But ako, makig-atubang kanimo sa ngalan sa Ginoo, sa Dios, sa nasod sa Israel. Hallelujah. Ingon siya, aron masayod ang tanang katawhan nga niya karon, nga nagtapok matod pa niya, nga ang Dios dili lamang magaluwas, pinaagi sa espada ug bangkaw. Ug tuod man, nag-abantihay sila. Preparado si Goliath. Preparado pod si David. Og nagdagan siya. Nagkuha sa usa ka bato. Out of 5, usa ka bato ang iyang gikuha. Og sa diyang gikuha niya, ibutang siyang lambuyog. Pagpatuyok niya, pirada, igo sa agtang si Goliath. Nalubong ang ikalima nga bato. Ug tumba, patay ang higanti, nidaog ang usa ka batanon. Ug atong katunan kining ikalimang bato. Sa giingon ako, ang bato is symbolic diha sa Bible. Nag-ingon diha sa 1 Corinto kapitulo 10, versikulo 4. 1 Corinthians chapter 10, verse 4. Hallelujah. Nagkaon silag pagkaon nga espirituhanon. Og nanginom sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato, ang mikuyog kanila og kadtong batuha mao si Kristo. Hallelujah. Ang ikalimang bato nga naigo sa agtang ni Goliath, igsoon, pinasahi nga bato. Mao na nag-ingon sa Buhat kapitulo 4, versikulo 11 ngadto sa 12. Dinhi na ni karon sa New Testament. Ingon dia, si Jesus ang gihisgutan sa balaang kasulatan nga ang bato gisalikway sa magtutukod og balay, nahimo hinuon nga pinakaimportanting bato. Hallelujah. Kadtong batuha, ingon siya. Ang bato, ginunya, si Jesus ang gihisgutan sa kasulatan. Nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod og balay, nahimo hinuon mahinungdanong bato. Kay ang kaluwasan makaplagan diha lamang kaniya. Ug wala na ilaing ngalan nga gihatag gikan sa langit aron makaluwas sa tanang katawhan. It is only the name of Jesus. Hallelujah. Therefore, ang ikalimang bato is Jesus. Kadtong kauban nga nagkuyog-kuyog kang Moses nga bato is mao si Kristo. Na diin giuhaw sila way tubig, pero sa dihang tapik ang maong bato, niagas ang tubig. Kung mabasa nimo sa Daniel chapter 2, doon ay 4 kaging harian nga gitukod. Ug ang ikaw-4, katanang ging harian nga naplastar, doon ay bato gikan sa bukid nga naligid, ug napino-pino ang tanang ging harian. And that is Jesus Christ, ang atong Ginoo
ug atong manluluwas. Nga usa ka bato, the rock of our salvation, Jesus Christ. Siya ang naghatag og kadaugan ni David adtong panahon na. Amen. Hallelujah. So ang bato ni David is napahimuslan po nato. Naluwas ta, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Nga nag-ingon ang Biblia, si Jesus ang gihisgutan. Si Jesus ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon. 4:12. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon. Ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala na ilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Only the name of Jesus. And the stone is Jesus Christ. Siya ang bato. Gani sa 1 Pedro kapitulo 2. Hallelujah. 1 Pedro kapitulo 2. Nag-ingon, versikulo 4, paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios, ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo ug ipagamit ang inyong kaugalingon, aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari, nga maghalad sa espirituhanon ug magkapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kaya ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion ug ang mosalig kaniya dili gayod mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan niadtong wala motuo ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na pamatud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga kamakapukan kanila. Napandol sila kay wala man sila motuo sa pulong sa Dios. Ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya, ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahibulungang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kita sa Dios. Amen. So, midaog si David is kauban niya si Ginoong Hesukristo. Nan kung midaog siya, ikaw pod ug ako madaugon sa atong kinabuhing Kristohanon. Hallelujah. Sa katapusan, kiingon ako ang bato symbolic. Sa English sa bato is stone. Pila ka litra ang stone? 5 liters. So, samtang nagtuon ko niini, doon ay acronym ang maong 5 ka litra. Kaya ang bato mauman si Ginoong Hesus, nahimong pasukuranan nimo ug nako as Christians. Ang bato or stone, letter A stands for stand firm, tindog nga malig-on. Hallelujah.
nakatungtong ta karon sa bato nga mao si Ginoong Hesus. Ug ang ang meaning ini stand firm, barog nga lig-on. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Barog kamo nga malig-on. Kay nahibalo kamo. Pagkugi, ingon siya, barog kamong malig-on og pagkugi, kay nasayod kamo ang inyong kahago dili makawang. Hallelujah. Unsay sunod sa letter S? T. Ang letter T, Team Jesus. Team Jesus. Diha sa libro sa buhat, Mateo 28, 18 nga to sa 20. Sa dihang nabanhaw si Ginoong Hesus, mitindog siya atubangan sa iyang mga tinunan. Ingon siya, ang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Busa panglakaw kamo sa tanang katawhan sa kalibutan. Himua sila akong mga tinunan. Tudloi sila pagtuman sa akong gitudlo kaninyo. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Og hinumdumi, magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung imong pamalandungan, tanawon imo si Ginoong Hesus siguro kabarog, kauban sa iyang 12 ka mga tinunan, naghimo siya team. Amen? Dili team Sirilies, dili po team you, kundi team Jesus. Amen. Ug nahibalo ba ka nga ikaw karon membro na ka sa team ni Ginoong Hesus? Hallelujah. Ako membro ko sa team ni Jesus. Dili ka team Sirilies, dili ka team you. We are team of Jesus Christ, the Lord of Lords and the King of Kings. Hallelujah. Amen. Unsa iyang kausa sa atong team leader? Ang iyang kausa, mulakaw ta sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himuo na to sila nga mahimong membro usab sa team ni Ginoong Hesus. Ingna na imong tapad, igsuon, salamat, membro ka sa team ni Ginoong Hesus. Inikbalik ni Ginoong Hesus ang iyang pangitaon katong membro sa iyang team. Amen? Manainay mong tapad, ayok bulag sa team ni Ginoong Hesus. Unsay sunod sa T? Letter O. On guard always. Kinahanglan, Kristohanon, ingon nga membro sa team sa atong Ginoo, kinahanglan, mabinantayon ta. Kinahanglan mabinantayon ta kay ang atong kaaway nag-ingon sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 8. Si Satanas naglibot-libot, nangitag tupgunon, nagmulob og nangitag tukbunon. Hallelujah. Naibalo ba ka unsay strategy ni Satan? Ang strategy ni Satan, tulo ka di. Unang di, Satan is a great divider. Gusto niya magkabahin-bahin ang katawhan sa Dios. Maunay iyang strategy. Gusto niya magkabahin-bahin. Kaya ang gusto ni Ginoong Hesus, ma-unite ang tanang katawhan sa Dios. But ang gusto ni Satan, magkabahin-bahin. Ikaduha, una, divider. Ikaduha, deceiver. Satan is a deceiver. Mga kinahanglan, on guard ta. Kaya atong kaaway dili tawo. Wala ta makig-away sa dugo ug unod. Sundili sa daotang espiritu niining kalibutana. Kadaghanan usahay magubot ang simbahan,
tungod kay ang focus sa kontra, tao, batok tao. Hallelujah. But, ang atong kaaway, dili tao. Wala ta makig-away sa dugo ug unod. Ephesians chapter 6, verse 10, ngadto sa unahan. Hallelujah. Ikatulong, strategy ni Satan. Satan is a destroyer. Destroyer. Gub-o niya ang kinabuhi sa tao. Mo na kinahanglan, on guard ang Kristohanon. Red alert. Hallelujah. Amen. Red alert both pasabot mainampuon ang Kristohanon. Unsa pay sunod nga litra? N. Never give in or never give up. Ayaw yung surrender. Hallelujah. Amen. Never give in, never give up. Bahala na mga upaw. Ayaw yung surrender. Anong tanaw mo muna ko? Hallelujah. Amen. Palakpakan na to ang Diyos. Katapusang litra sa pulong nga stone. Letter E. Mo na pinakanindot. Bisa kung saan ni mo stand firm. Bisa kung saan ni mo membro ka na sa team ni Jesus. Bisa kung saan ni mo on guard. Bisa kung saan ni mo tinguha nga dili ka makagive up. Kung wala ng letter A, delikado. Saman, tiwason pa na ko, di na lang. Hallelujah. Letter E, enjoy in God's presence. Hallelujah. Naingon sa Pilipos 4:4, paglipay diha sa Ginoo, sublion ko paglipay kamo. Basin nalipay ka sa internet na lang, wa nakamalipay sa presensya sa Ginoo. Basin nalipay ka sa imo na lang cellphone. Hallelujah. Ayaw in taon. Magkalipay ta diha sa presensya sa atong buhi o gamhanan nga Dios. Kay diha lamang makakupot ta, igsuon makabarog ta, maka-stand firm ta, nindot nga dagan sa ingon nga membro sa team, ug maka-on guard ta, ug di ta maka-give up sa dihang naata kanunay sa presensya sa atong buhi o gamhanan nga Dios. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Midaog si David tungod sa lima niya kabato. Ang ikalima, mao si Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sa imong gitindugan, samtang namalandong ta sa pulong sa Ginoo, magapiyong sa atong mata. O iriway na to sa atong huna-huna. Kung wala mo daog si David, kung nadiskurahe si David, pati ang atong kaluwasan, damay igsoon. Salamat, may barog siya. Wala masayop ang Diyos sa pagpili kaniya igsoon. Hallelujah. Tungod si David, doon na siya kasing-kasing itawag siya igsoon, a man after the heart of God. Usa siya katao nga kanunay nga nangita sa kasing-kasing sa Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Akong gihangyo ang music team. Pwede ta mo awit o isa ka awit. Hallelujah.